Pigsuti ang tanong panaribuhi kung tuna binayubo. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukadsin gidam-i. May tao nga maduruto manaribo. Iya tanong nga inataman kaupay kadla pag-indang. Tungod kay kanya inataman mga bukad na murangrang. May biyuos nga natubo sa bukad masaliwan. Pigsuti ang tanong panaribuhi kung tuna binayubo. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukadsin gidam-i. May daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatudo sa kanya kung ano apag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan. Naglabay ang 5 ka bulan, ang daraga tinubuatian. Pigsuti ang tanong panaribuhi kung tuna binayubo. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukadsin gidam-i. Pigsuti ang tanong panaribuhi kung tuna binayubo. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukadsin gidam-i. May daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatugdo sa kanya kung ano apag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan. Naglabay ang 5 ka bulan, ang daraga tinubuatian. Pigsuti ang tanong panaribuhi kung tuna binayubo. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukadsin gidam-i. Pigsuti ang tanong panaribuhi kung tuna binayubo. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukadsin gidam-i.